Tulo ka lang yung terorista ang gikonsidera sa gobyerno isip persons of interest sa nahitabong pagpamumba kagahapon didto sa Dimapuro Gym sa Marawi City samtang nagpahigayon og Catholic Mass. Sa usa ka mensaheng sa Telegram channel, giangkon sa grupo nga nagpaila nga Islamic State ang pagpamomba. Upat ka kinabuhi ang nakalas ug kapin 50 ang samaran nga anaa pa sa may Pakpak Hospital sa Marawi City. Sumala sa kapulisan, usa ka improvised explosive device kon IED ang mibusikan. Karong hapon lang sa usa ka press conference, gianunsyo sa Philippine National Police ug sa Armed Forces of the Philippines ang pagmugna og usa ka Special Investigation Task Group nga gilangkuban sa AFP ug sa PNP aron matutukan ang pagsulbad sa kaso. The Philippine National Police created a Special Investigation Task Group to focus and expedite the investigation related to this incident. And our post-press investigation was conducted yesterday, including all the aspects of the investigation, collection of the CCTV footages, and also the pieces of evidence collected from the crime scene. And this CITG is composed of the different line units of the Philippine National Police, including the CITG. So right now, the investigation is still ongoing, and once we have an official report, we are going to divulge or publicly announce the result of the investigation. Sa among interview kang Bangsamoro Autonomous Region Provincial Police Director Brigadier General Alan Nobleza, iyang gisaysay nga dili niya mapaniguro nga ISIS kon Islamic State of Asia ang nagpaluyo sa pagpamomba. We cannot say, ma'am, that it was Islamic State. That was their claim. It was subject for validation and subject of confirmation. We have persons of interest, but right now, ma'am, we cannot confirm or deny kung talagang tatlo sila. But meron tayo mga persons of interest. Dunay nagkalat nga duha ka lagway nga matud pa persons of interest apan giklaro ni General Nobleza sa Newsline nga wala siya sa posisyon nga mokumpirma o manghimakak sa mga nagkatag nga mga hulagway. That was also discussed here, the Islamic State of the East Asia Islamic State. But we need to understand, ma'am, that meron dito rin sa mga Islamic State-inspired local terrorist groups dito sa lugar natin, lalo sa Bangsamoro region. We are not discounting the possibility, ma'am, but that is still subject for verification, ma'am. Sumala sa mga estudyante nga naa sa compound sa MSU Marawi kagahapon sa buntag, kalit kuno kaayo ang panghitabo. Ang gymnasium po kasi is tawag dito, malapit sa oval. So parang akala namin nung sumabog na yun is speaker, something like transformer or yung banda kasi may gumagamit minsan po ng banda yung mga leader namin. So nung makita namin yung usok na at saka may nagsigawan na po, doon po namin nakita na feel na iba po yung nangyari, parang may accident po na nangyari. So tinipon-tipon kami po sa gitna, din doon na-inform na magsilikas daw po kami, sabi ng mga leader namin. Sumala ni General Nobleza, ang Police Provincial Office sa Bangsamoro Autonomous Region nagpadala na kaganiha og dungang nga 120 ka mga pulis nga ipakatag sa 8 ka lugar sulod sa MSU aron mahatagan og seguridad ang katawhan sa Marawi. Ang nahitabo sa Marawi midugang sa kahadlok sa mga estudyante ug mga residente kay maguba na usab kuno ang imahe sa Mindanao. Actually po talaga, yun po talaga yung parang uno na talagang mapasok sa isip ko. Parang there is a generalization ng mga taga-Luzon, taga-Visayas. Kapag meron ng isang insidente sa Mindanao, sa nila, ay mga terorista, ayan baril-barila na naman ang Mindanao, gagawin man nila yung parang, what do you call this, parang lupa na for barilan, ganyan, parang war. Kaya itong nangyari sa MSU, we never expect this. We totally condemn na kami nandungkot kasi as an advocate, pinaghirapan namin, nag-work ako sa advokasiyang ng kapangayapaan. And now, para napunta lang sa wala kasi because of that incident. Sumala ni Armed Forces Chief General Romeo Browner ang pagpamumba posible kunong pagpanimalos sa teroristang grupo sa sunod-sunod nga operasyon sa kasandaluhan sa nagkadayang lugar sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao nga mikala sa kinabuhi sa pipila ka mga lideres sa Dawla Islamia Philippines ug sa Abu Sayyaf ug Maoti Western Mindanao. Kahinumduman nga niadtong tuig 2017 ang mga pro-Islamic State Maoti ug teroristang Abu Sayyaf apilang ilang langyaw ug lokal nga mga kaalyado naglusad
sa madugo nga Marawi siege. Misaad si Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Chief Minister Ahud Ibrahim nga muhatag sila og hinabang sa pamilya sa mga namatayan ug sa mga biktima ug ilang ipaniguro nga mahatagan og hustisya ang panghitabo. Kagahapon, misaad usab si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga mobayad sa ilang salawd ang grupo nga responsable sa pagpamomba. Gikon nila sa mga tag-as nga opisyal sa gobyerno sa Pilipinas ang pagpamomba ug nanawagan kini nga magpabiling kalma apan magmatngon ang tanan. Mideklara na ang MSU Marawi nga isuspenso ang klase bisan examination week nila tungod kay gikinahanglan nga marisolba ang kaso ug i-safety ang mga estudyante sa poder sa ilang mga ginikanan. Matud sa MSU Marawi, magpahibalo lang sila kung kano sa mo balik ang klase. Gipanghakot na usab sa nagkadaeng lokal nga panggamhanan ang ilang mga residente nga estudyante didto sa MSU Marawi ug ilang gidala sa ilang pamilya. Gipahugtan na usab ang seguridad sulod mismo sa MSU Marawi. Uban kang babilag sa Marawi City. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!